Dako kayog kalahian ang Katoliko sa mga Protestante. Sa Katoliko, dunay usang ka Ginoo, usa ka pagtuo, o usa ka bunyag. Sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 4 ngadto sa 5 man gud. Nag-ingon, may usa lamang kalawas ug usa ka espiritu. Ingon nga may usa lamang ka paglaom ug alam niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Sa Katoliko naay usa ka Biblia. Apan ang Protestante dunay usa ka Biblia, unya dunay 44,000 ka mga denominasyon. Lahi-lahing relihiyon, lahi-lahing interpretasyon, lahi-lahing pagtuo nga usahay mangiunay kundi man gani kanunay magdinaotay. Tanan, nangangkong mo ay tinuod. Kahiusa lang ni sila kung mga taki nas Katoliko. Naunsa naman taani? Nganong naay usa lang ka Biblia sa 44,000 ka denominasyon? Nganong naingani man eh? Kabubuton ba ni sa Dios? Kana tungod kay ang tao. Dakog salig sa ilang panghuna-huna. Inigbasa sa Biblia, palibihon ang kaugalingong interpretasyon sa Biblia. Ug dili ang mensahe nga buot ipasabot sa Dios ngadto kaniya. Naay nakabasa sa Isaias 43:3. Sakto na dayon ang saksi ni Jehovah. Naay nakabasa sa Juan 3:3. Nagtuko na born again. Naay nakabasa sa Roma 16:16. Mao nag na Iglesia ni Cristo. Naay nakabasa sa Buhat 11:26. Mao nag Christian Church. Naay nakabasa sa 1 Corinto 1:2. Mao nang naay dating daan. Si Ellen G. White nakabasa Genesis Kapitulo 2 versikulo 2. Munang nagtukod sa Seventh-day Adventist Church. Ug hangtod karon, walay undang. Padayon ang pagtukod og pagtukod og pagtukod og mga relihiyon. Kabubuton ba sa Dios nga magkabahin-bahin og magtukod-tukod og relihiyon? Dili. Si Jesus nagampo nga unta mahiusatan tanan. Juan 17:21. Apan sila mao'y nagtinguha nga magkabahin-bahin ta. Judas 1:19. Misalig sila sa ilang kaugalingong huna-huna mahitungod sa pulong sa Dios. Dili maundang ng pagkabahin-bahin kung ang tao kanunay mosalig sa ilang kaugalingong interpretasyon sa Biblia. Dili ta mosalig sa kaugalingong tang paghuna-huna. Ari ta mosalig sa pulong sa Dios. Ug walay laing maka-interpret sa pulong sa Dios. Ang otorisadong makahubad sa pulong sa Dios mao ang simbahang Katolika lamang. Basaha ang pulong sa Dios ug dawata. Ayaw hubara. O kung naa kay wala masabti, duol sa simbahang Katolika aron sa pagpasabot niini. Sama sa opisyal diha sa Buhat Kapitulo 8 versikulo 31 nga wala siya makasabot sa pulong sa Dios o gipasabot siya sa usa ka santos sa simbahang Katolika nga si San Felipe. Kay kung hubaron nimo ang pulong sa Dios sa kugalingon mong pagsabot, sunod adlaw ayang saypa magtukod na pud kag laing relihiyon. Lahi na pong relihiyon nga madugang. Nagtukod na si Kristo og relihiyon. Ayaw na pagtukod og imong kagalingon. Pagpasakop na lang Ginoon sa relihiyon na tinukod ni Kristo. O gana, mao ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana.